Gipulaan ang ako kabinyuan. Ugwa na ko'y gusto sa akong asawa. O gipulaan sa ko ni Mara. Kanusam sa kapulan ako, Justin. Kati, di na may tabo. Tawag kay kon maana na nga magkasal ni Anis. Ikaw kaya ang akong pagkaslan. Ikaw ang mahimong inahan sa akong mga anak. Tati, Oh, kinsa nang gikasulti nimo? kuan, akong pasyente, Mara. Sir, di pa ko makaanak ni mo karon ha, kay dunay problema nga akong amiga. Sige, sir, manawag lang unya ko. Bye. Mara, Ako gipasusi si Linda sa ila. unya? Wa sab ni dito. May importante ko na gilakaw. Mapapusil ka tingali ni Bayhana. Kalma lagi, ayaw padas ka suko. Kinahanglan maguna ako natag maayong buhaton aron magtapos gyud nimo si Justin. Tabangi lagi ko. Pasagi lang. Maguna ako natag unsay maayong buhaton anang Justin ha. Aron mo gawas gyud ng babae nga iyang gikabuangan. Tinuod na nga si Kati ang gipangyuwag tabang ni Mara. Di na sa dinuon makalakaw si Kati aron makikita na ko. Pero, dili makapugong si Mara sa kung gusto ni Kati. Siya na gid ang babae nga gusto kong ikauban hangtod sa hangtod. Si Kati na. Kinahanglang mapaano largod na ko ang among kasal ni Alice. Tiles! Te! Romero. Inom mo na rin imong vitamina, oh. Uy. Nagsige nung magtuto ka ng testimonya ni Jerome in town. Giplanuhan ko na ko nila ni Mara o Justin Romero. Na, hilag na po. Ingon na anak man yun ang mga maluibon, te. Wa man yung mga conscience. Nagsalig lang sana si Mara nga daghan siya kwarta. Mga nga makapanuhol gud siya, umuguba si mong kaminyoon. Nga na ko ang parehas mami kinabuhi ni Mama Edna. Uy, balik na sa tas kagahapon init eh. Ayaw na itong handong hati. Uy, dugay na itong natapos istorya hati. Pero mao kina ang sinugdanan sa tanan Romero. Dili manggod eh. Lahi manggod ang love story sa mong mama o sa imong. Oh, tuod. Parehas di kag sugilanon sa mong mama ti. Uy, gibudhian sa imong papa. Nga nung ingon anak man ang mga lalaki, Romero. Oy. Ayaw itanan ti. Kay lahi man ko. Loyal man ko ni Caroline. Hey? Magod ko manguyab. Og lain kay siya joy akong gustong panguyaban. Bahala nagdili siyang musugot basta kay siya ang gusto na kong masawa. Hey. Romero, Te, kung mahitabo man nga musugot ni mo si Carlin, ayaw gin siyang pahila ka, haba? na. Dili gyud na mahitabo te. Pero dili man sa tumuhilag si Caroline ti oy. Kay bagtik man tong kasing-kasing. Asa man tayo ni mangita ni Justin? Lawas lang sa unahan. Hunong anong puti nga pintal nga bay? Dali. Manuktok ta na bay. Okay. Ni arang animal. Ay, Mara? Sorry. Sorry sa kabuang mo, ha? Ay, si Justin! Miss Mara! Buhay ako! Si Justin, paruhay ka! Tawin kami ni Justin! Ikaw na! Tabag! Mara, tabag! Wait, Linda! Nasabi niya ang abay Mara! Bahilon mo ng traidor! Kapit ni Justin! Sorry! Sorry, Linda! Mara, dali na Mara. Mamiya na tali. Dali. Kalibo pa ini. Saan na ko pagkontak si Kati? Tao pa naman niya si Mara.
Di ni mahimo. Wa na'y laming ikauban si Mara. Pero, kung saan na ako pagbiya niya nga, buangon tug-utok. Ay, anay langon ako din eh. Sa giabangan akong bahay para ni Kati. Makalag ko. Relax lang lagi. Ebidensyang unaha. Ayaw sa kumulo dayo. Nagsipok na magod akong oo. Dili ka na islinda ang kabit ni Justin. Kung mao na, misteryosa gihapon ang mga babae. Ug masakpan lang nimo kung mabalik si Justin uban nimo. Unsa? Pangitag paagi nga magulitan nimo sa liog si Justin. Kanang matuog gid nimo siya. Kanang bang mura siya iro ba nga magsunod-sunod nimo. Wala ko ba ibaw sa kubuhaton, Kathy? Maayo tingali mo mamaulit ta sa beach resort. Mupahuway ka una. Aron ka pa una kag darong. Dili na ko makatugid. Oh. Kalingawin na tawag si Justin. Sige. Mamauli na lang ta. Romero, Ano man day? kunta ka ra palihog si Carlin. O, so kaya konsulti niya, te. Sultihi siya nga may testimony na si Jerome sa ilang kasabutan ni Mara. Oh, okay, te. Ako ng picture natin ha, aron, doon na tayo soft copy ba? O ako na lang mo padadaan si Carlin og picture sa testimonya ni Jerome. Oh, sige na. Suda si mong kwarto. Salamat sa mong pag-umana ako. Okay, lagi ka ayo. Friends kita. Sige na, katuog na. Sige. Papahuwayon taon na Amara. Pangandami ang sunod kong buhaton. Magplano na ko karon sa sunod kong buhaton sa mga traitora. Oh, si Romero. Hello, Carlin? May problema ba diha sa karaang bahay, Romero? Wa man, pero gisugo ko ni Ate Alice. Ano man na? Niya si ate, oh. Hello, Carlin. Ate, kumusta na? Carlin, mitug-an na si Jerome sa tinuod. Unsa? Gisuwat na ni Jerome ang iyang testimony. Kung giunsa siya sa pagsugo ni Mara o ni Justin, aron nga daoton ko. Aron mapasanginlan ko nga kabit na ako si Jerome. Mao ba di ay ate? Carlin, dili ko na tinuod ang pagmahal nga ipakita ni Justin ako. Sakit kaayo. Huwag kabutangan sa kasakit. Ate Alice, kalma lang. Kalma lang. Magkabawas ka rin sa mga demonyo. Paabot lang, ate. Hilak sila og dugo. Mayo kinakuna na sa pagpauli. Naibaw ka bang nabugnuan ako sa Linda? Tungod kinagduda ko nga siya ang imong kabit. Maunay nakabati ni mo, Mara. Kaya isugi ka. Mubuhat tayong kag mga butang nga imurang basulan sa kauwahian. O gusto may gusto ni mong mahitabo. Pasagdanti kang mga bitog lain. Saman, mag-away na sta? Ikaw ang nakaingon sa tong away. Mara, maragwa na magdipadulngan ning atong padaguban. Mayo tingali nga... Dili ko makigbuwag ni mo, Justin. Ha? Dili ka magbuwag. Period. Period. Pero, Mara, gikapoy na mo ko ang imong pagkapalaaway. Karon ka na lang kapuyon kay doon na kay gikabuangan. Mara, tinuod yung tingali ang ilang gingon. Kadili gud malinawon ang relasyon nga makasasa. O
Gusto mo ko ni buot mong palutuan ang pagkasulti. Isulti na ko nimo nga wa ni maayong padulngan kini atong relasyon. May tubag na sad ko nimo. Nagdili ko makibuwag nimo. Period. Unya. Ganahan kay ining gubot na pagpuyo. Nagagubot lang ta. Kung kay gusto ka muling tawas na ako. Ayaw ipasangil na ko ang tanan, Mara. Gubot ang atong relasyon. Kay daghan kang buhaton nga makadaot nato. Agresibo kay ka nga, misa ka sabay, ug mibunal kang alis. Unya, nakuhaan pagid kag jacket sa kontra. Ako lang ninabuhat. Kay hinay kay kang nangitag paagi nga bawa ng imong asawa sa itong kinabuhi. Pero sayop sab ang imong gibuhat. Nga gusto na lang nimo siyang patyon. Karon ba ko makahuna-huna? Nga dakong sayop nga akong pagbiya sa akong asawa. Unsa to? Baka makamati. Gigabaan ako ni Alice. Ayaw ba yung ipaghunahunas pagbalik sa imong asawa, Justin? Way makabuot na ko kung mupauli ko sa akong asawa, Mara. Justin! Justin, balik na rin! Ayaw pagbalik ang Alice! Justin! Dili mahimo nga mawakan ako si Justin. Dili ko musugot nga mubalik siya kang Alice. Carlin, nagkahukom na ko. Sa unsa adi? Mubalik na ko sa atong bahay. Ayaw ti. Dili maayong mo balik ka dito. Napraning na si Mara. Nganon na ibang napranay na si Mara? Ako si Kathy. Ang physical therapist niya ang misulti nako. Mao ba? Ate, kinahalang mag-amping ka. Pero, Carlin, ikaw po'y nako sa pagtago-tago. Huwag gawas pa. Karon nga may testimony na nga gihatag na ako si Jerome. Misamot ang akong kaikag nga mo pauli sa ato. Aron adto na magpaabot sa sunod nga mahitabo. Ikapataas ko na ang akong agtang sa mga tao, Carlin. Pero ti, Ayaw kabalakan ako, Carlin. Dili ko pasagdan sa Ginoo. Pinangga ko niya. O dili pa ko niya kuhaon. ti, Carlin, usa ka butang ang dili nimo kapugngan nga moabot. Ug kana, mao ang kamatayon. Kitang tanan, anha paingon, Carlin. Ate Alice. Kalapat sa ako. Yan di unsa di makontak si Alice. Busy pa ang linya. Nga naman ka ni. Kinahanglan makapalayo na ko ni Mara. Hanggang pagbalik lang punuhay ni Alice ang makasulpat niya. Di siya makagukod na ko sa akong bahay. Adto na ko dito. Gusto si ate. Dili siya makatago hangtod sa hangtod. Si Mara na sa di. Kathy! Kathy, kibiyaan agad ko ni Justin. Dali. Sorry lang sa dali. Kathy! Huwag ako may bawas ako buhaton. Muna nagit kong babuang. Kalma lang. Kung mabuang ka, musamot ang problema nga imong atubangon ini. Pero, bibiya na sa Justin ako. Nibiya na sa Justin ni mo? Mo kayo nahitabo, Kathy. Bibiya siya na ako. Babalik na siya sa iyong asawa. Unsa? Dili ni mo. Dili. Kathy, pero naibaw ko nga ilang gamit na yung asawa ron makabiya siya na ako. O nga naduda ka man, Mara. Klaro kayo. Klaro kayo nga dili na ako makaduol ka, Justin, kung tuwa na siya sa ila. Basta tabagi ko.
Nabagi ko karon sa una ko nga mabalik si Justin ako. Kinahanglang pugnan nimo siya sa pagbalik sa iyang asawa. Pero isaon lagi. Mara, kung makabalik ka si Justin sa iyang asawa, maputol na gyud ang iyong relasyon. Biyaan ka na gyud ni Justin na hangtod sa hangtod. No, dili ko musugot, ana. Maulagi nga pugni siya. Gusto, apaso na to siya sila. Dili ko makauban sa ila. Nga naman. Kuan, may importante kong buhaton. Kung mahadlo ka, ako na lang. Mas maayo pa. Pero ay lang masakit ang asawa ni Justin, ha? Si Justin lang ang hasula. Oh, Kana! Kinahanglang magkagubot mo. Pero dili mahimo nga makigbalik si ate kang Justin. Jerome, manamilit na minimo ha. Ate Alice, ayaw taon ni panabi nga ni Ami din si Mama ha. Ay kabalaka, magkamaumi mutuman og sapot. O, Ate Alice. O Jerome, gipasaylo ko na ikaw. Sutihag yun nimo do. Buutan kayo sa ti Alice. Ko ang imong nasadaan do na. Nasya ko yung unta ka karon. Sige na Romero, dili na kita magdugay din Okay, direct eh. Hoy, huwag ikaw do ha. Bahala na kasi magkabuhi din. Please try your call later. Ay, naunsa man ni Romero nga di ba mo tupak siyang phone? Kinahanglang mahipaw siya nga mubalik na si Justin sa bayat. Binlan ko lag-message si Romero. naarambay na ni Alice ug Justin. Mingaw man. Uwa sa motor ni Justin sa tuwad. Muna ba ka? Wait ako. No. Klaro kayong gilipat ko ni Justin. Shit. Buko ko. Daan ako. Rason na niyan mo pa uli siya ni Alice. Pero ang tinuod, tuwa na kini siyang kapit. Mapatay ko ginang kabit ni Justin. Mapatay ginin ako. Mabalik ko sa agi. Si Justin tininawag. Hello? Kadi, please, magkita ta. Justin, hain ka man ron. Di ako sa itong abutanan. Kinahanglan mo aroy ka, ha? Kay doon na di sabutan. Og unsa man ang sabutan ta, ha, Justin? Bahin kini sa akong asawa. Ni Alice. Ngano? Unsa may plano nimo sa imong asawa? Sultihan na kagawan mo, aring. Dili ko makaikyas ni Mara. Nakasiya diri. Unsa? Busa isulti na lang ang plano nimo sa imong asawa, Justin. Nagkuna-una ko nga. Nga unsa? Nga kinahanglan mo balik ko ni Alice. Aron husayo na nga mo panabuwag. Unsa? Makibalik ka sa imong asawa? Aron imo na sad siyang ilaron? Kinahanglan mo sugod si Alice nga magbuwag ng kitmi. Aron kung magkakwarta ko, ako nang ipaanular nga magkasal. Ngano kinahanglan mo balik pa magikas imong asawa? Tungod kay si Alice lang nga magkabuwag na magkimara. Unsa? Na yan guys, no na to no, ang part 22 no sa ako ka lang og sama sa atong nadunggan guys no nga nanawag si Justin guys no kang Mara og matud pa niya nga gusto na daw makigbalik siya kang Alice. Allah,
sa mga reaction ni Mara ani guys no. Pero ato mga dunggan no nga mura siya og na-shock no. Nahikugang siya guys. Mobalik daw kay nganuman arong ilaro na pud pag-usab. Matud pa guys no sa iyahang tubag. Pero magi mabuhat si kuanan guys no si Mara kung gustohon yun ni Justin no makigbalik ang alis kay syempre dili man siyang dala siyang galing. Unsa ang sunod pang mahitabo mo nang kapit lang yun mo, subaybay lang yun mo guys no sa finale ani guys kay nagkadugay nagkanindot na siya no og I think mao na pud ni ang sunod mahuman guys no sa atong mga drama diri. And once again nag-upload na ta guys no balik sa atong Pikas channel ang Dodong Variety Show no sa mga drama nga handumanan, suliran o pasultiho no. Yes guys, I hope nga inyo po nang suportaran guys no ang atong pinaka-main o mao gid ang pinaka-main gyud pinakauna na atong channel guys no. O gado na po tayo drama dito no nga Monyeka. Yes, sa mga nagsubaybayan nga drama guys no. Madungganan ninyo ang madunggan ninyo guys ang sumpay sa drama na no. Yes mo na guys no atong sit up diri guys nakuhaan ang atong drama diri no og compilation unang sa mahiligon sa drama no nga katong dimension ako ganina to na dito nyo madunggan guys. I hope nga inyo po nang suportaran no kay ano gun jud kaayo guys no ang channel 20,000 subscribers no. Munang see you there. Maghinlo ko guys sa akong balay. Naglampaso ko guys. You know today is Fiesta ron guys no sa among barangay Senior San Roque, Barangay Santa Ana. Fiesta celebration pero wala tayong hikay guys kay gipit. Manghenlo ta guys bisag walay hikay kay ingon ra bakto mga barkada guys ubang laag sila hikay at least importante henlo oh wa kay sinsilyo naghikay mo naglechon mo kuha. Oo. Sana all na electron. Lisod pod. Misyusa. Dua ka Winston? Ah. 20 rad ko ng 50 dong ha. Oh. Wins ni tanan oy waylain. Ayaw dong oy. Hoy ibalik na lang. Wala ay kwan wala waylain natag 1,000 mo. 1,000 na lang. Mura pa akong coins ako kung hatag. Tibukan na lang ni dito. Bagong pa na. Ay ila ayan dito mo ako sala kauban. Dira pa. 1 2 3 4 Singalan at diya. 5 6 Ay wala ko. 7 8 Pare mo
Char, happy fiesta. Sana all happy. Palay dong, kay mag-istorya ra ta. Karon tayo, nag-istorya naman ta. Dari na lang. At bahala gulay hikay. Importante, naglambas ko. Hinlo ang balay. Balag way hikay. Kay hasol kay mahikay-hikay. Busy kayo ko. Walay sukli. Way sukli, anak. Walagi sukli, may pamanghulam ka ni An-An. Naglisoy ko sukli ka An-An, di ba, An? Wala. Palitan kay na Wala, palitan kay wala man be. Ilom na. Yan, kanani kay mang lampas ko guys. Okay. Exercise namang good food na siya. Yan, stress reliever, lampas. So mauna to guys. Thank you so much, no. Mamati na punta sa drama nga soliran guys, no, og handumanan para na natap team upload no unya.